Ay, Kokoy, asa na mo ka maadto? Ito na oh. Balik akong box. Kaula na po ka. Kaya ka ng uban. Ibili na mo ang Saan shades, naman bili, ka, uy? bili ng shades ni mo. Oh. Na, kay kuning gamiton unya. Kanang kalo. Ah, grabe. Asa ba gid ka maadto? Ano di ba ko nimo paubanon? Ginamang to na. Pati. Buwan ang t-shirt nimo. Si parehas na po ka ng uban, ha? Ha? Bangko. Muhawa, mubiya lang galit na di na mo balik. Dito na lagi sa Ano nga ba unahan. ito Oh, yun? palit akong cooks kay galain akong tiyan. Uban na lang ko. So, Di ko may paubanon, ubuan na imong short. ay. Ubo ang short. Mo eh. Ano ka Buwan buwan na. pag nalisang? Dali na Sige na, makakadito. sige na. Ubuan na. Pati. Kay dugay pag yun, mura wa kita na mura Grabe biyang naman dako. eh, uy. Ah. Ubuan. Gina oh. Ay, ina pa Sila yun ko. na pa. Ay, sa lakaw. Ubuan ang apil na imong hangkay, boxer short. Ubuan na. Grabe naman bayahan nagkasilusa. Para sure-sure yung kabubalik. Ubo na lang ko. Balikan ko di ba kanina, ha?